Pamahaw, paniudto, panihapon. Dili mawala ang kanon sa plato natong mga Pilipino. Apan dili malikayan nga usahay, kung kita mangaon sa mga restaurant, adunay pipila nga dili makahurot sa 1 cup rice o kung dili gani sobra ang ma-order nga kanon. Hinungdan sa dugang nga food waste sa atong nasod ilabi na sa kanon. The purpose of this ordinance is all about rice conservation, no? Wherein we are requiring all the businesses involving in the preparation and sale of food, meals, including but not limited to the restaurants, schools, offices, hospitals, cafeteria, catering operations, fast foods, chains, and other food-related services. No? So we just want them to have an option to include half-price serving in their menu. Nagpamatuod niini si Alona usa ka trabahante og karinderya sa barangay Apas, syudad sa Cebu, nga daghan jud ang usik nga kanon sa iyang gitrabahuan nga kan-anan. O kaayo, pero may gid na. Kada customer nagi mga usik. Naiuban mo order og usag tunga, ya di mahurot ang usag tunga, ang tunga di makuhaan. Tas uban mo order og duha, tas ang usa di makuhaan. Yun na daghan ang usik. Tungod sa maong kahimtang ug inubanan sa problema sa supply sa bugas ug pagmahal sa presyo niini, planong buhion pag-usab ni Cebu City Councilor Mary Ann de los Santos ang City Ordinance 2409 o Rice Conservation Ordinance nga nagmando sa mga restaurants ug food establishments sa syudad nga magbutang og half-rice serving sa ilang menu. There was a data conducted made by the Food and Nutrition Research Institute which revealed that every Filipino waste, nag-usik og 2 tablespoons of cooked rice or approximately 9 grams of uncooked rice every meal. Matagtaon. Can you imagine that? And translating that to the amount of pesos, that is a waste of 6.2 billion pesos for 1 year. Ang restaurant owner nga si 𝗵𝗵𝗃𝗃𝗀𝗆 nga andam siyang mosunod sa maong ordinansa ug matud pa niya nga daghan ang makabenepisyo sa pagpatuman niini. We are very open to embracing it. As a matter of fact, I look at it as beneficial not only sa business owners but sa economy as well, kasi in terms of rice, nag-shortage na batag rice, sige patag usik-usik diha, so sayang sad. Basically everyone, from the rice farmers going to the marketers, going to the restaurants, going to the consumers, tanan makabenefit. Nagkanayon si De Los Santos nga mag-atubang og silot gikan sa 1,500 pesos ngadto sa 5,000 pesos ang mga food establishments nga dili mosunod sa mando sa City Ordinance 2409. Ang mga customers nga nahinabi sa 𝗫𝗶 Cebu team uyon sa pagpatuman sa maong ordinansa aron malikayan ang pag-usik sa kanon ilabi na nga nakasinati ta karon og rice crisis. Pabor jud ko ana makasave pata sa kuan di mausik ang pagkaon kay mahal bek yung bugas karon ya kung katong sa nag-diet as mas labing maayo di mausik go kay kuan na go mas maayo noon sa gasa para makasave di malabay. Para lang mingon nga order ko usag tunga mao ra may makaya niya usag tunga o nasa mag kuan order og tunga kay ga-budget pod mao na siya. Kini si Queenie Joligon alang sa 𝗫𝗏 Cebu.